Adunay mga estudyante sa elementary, gipasulat sila og essay may tungod sa ilang wish sa ilang kinabuhi. Pag-abot sa balay, gibasa dayon sa ilang teacher ang mga sulat nga essay ug didto siya nahimong emotional ug nakahilak. Natingala ang iyang bana ug nangutana kung unsay nahitabo. Ug ang teacher nga asawa ni Tubag, gipasulat manggod nako ang akong mga estudyante og essay may tungod sa ilang wish ug mao ni ang akong nabasahan. Wish nako mahimo kong TV aron ang tibuok na kong pamilya makahatag og atensyon sa akoa. Wish nako mahimo kong TV aron nga pag-uli ni Papa gikan sa trabaho bisan kapoy muhatag gyapon og panahon sa paglantaw sa akoa. Wish nako mahimo kong TV para masulayan nako nga ang akong igsuon musugot makig-away tungod sa ako. Wish nako nga mahimo kong TV aron kung madaot ko gamay ipa-repair dayon ko og ilang ampingan. Ug last but not the least, wish nako mahimo kong TV aron ma-entertain nako akong pamilya ug makahatag og kalipay sa ilaha. Unya niingon ang bana, pastilan pagkaluoy sa bata, wala man gyud ni giatiman sa iyang ginikanan. Unya ni Tubag dayon ang asawa. Actually, kana nga essay og wish gisulat na sa atong anak. Usahay di ta kabantay nga wala na tay panahon sa atong pamilya, wala na tay panahon sa atong ginikanan, sa atong mga igsuon, sa atong anak, sa lolo o sa lula. Bisan unsa ka busy atong hinumduman kanunay. At di mana og hatagi higayon ang imong panimalay aron puhon dili moabot ang panahon nga ikaw magmahay.